Mga kabaro namin sa Talaingod, mga kabaro, no? Kauban ako si Mrs. Si Ate Juan, hello T, si Kuya. O among tanawon mga kabaro, no? Kung sa inaadre sa Talaingod. Ara dan musik Kuya. Pagwapo sa view diri ay. Sana yan. Mga kabaro mo yung munisipyo mga kabaro, no? Sa Talaingod. Yeah. Sa Sabado man karon mga kabaro, walay office, no? Oy. Ang ilahang kuan sentro, ang ilahang sentro nasa baba mga kabaro, no. Diri nagpalahi gini, no, ang ilahang munisipyo nasa taas. Amo nilang solar. Okay kayo. So baktas-baktas gamay para makita ang unsa daw to? Unsa daw to, Main? Ha? Unsa daw to? Para makita ang 360 na View diri sa Talaingod. I see. Onya. Unsa man ni kabaro? Ha? Padulong ni na sa area nga. Sa 360 gyapon. Sige pa rin ni. Pag taas-taas na mong ganitong gibaktas. Tour guide na to. Nagtukog. Nya mo na pinahog lahi na pud nga lugar. Hangak naman god. Hello. Hello. Okay. Sa man i-continue na lang nato ni para. Uy. Hi Dugi. Ay, naman dali si Marky. Ay Marky. Halika na Marky. Ay, Marky. Ni gamay man. Ay ni dako day ni taas. Ay babae oy. Babae man ni siya. Marky. Ay si Dennis si Marky. Dali. May batag si Marky noong, no? Si Marta. Hi. Babae ba siya? Bro, si Marky. Ikaw ang mong tour guide. Hi, Marky. We're Ikaw ang tour guide. Dali na dali. Come.
Ay, gihangak na ka. Pababa na day ka. Hapit naman din oh. Ay, murag medyo hangak-hangak naman. Uy, tulakas ako, be. Grabe singot din mo eh. Ada ikan. Grabe ganito tayo. Grabe oh. Ito nag Lago puha oy. Kuha dari oy. Sunod. Main. Para sa tope ba? Ang maulahi. Ang maulahi. Tapadalo. Asaman. Ana. To. Ang maulahi yung sa may kuwanan eh. Ah? Paras panihapon. 1, 2, 3. Ang mabilin. Ang mabilin na. Ang mabilin na. Kuya oy. Kami sa 360 mga kabaro no, dire sa Talaingod. Uy, 360 gid kayo. Grabe yung view. Ka-enjoy. Tapos tope. Sunflower. Mga kabaro, nun dami sa Glass Cafe. Ay, Cliff Cafe. Cliff Cafe. Cliff Cafe. Oops. Natog na no. Ano na yung glass? Asa man glass dali? Ato ra. Asa? Ano? Asal Claveria. Okay lang. Dili hadlok. Yo. Ana lamang. Ay, ang talawan. Murag kita sad siguro no. Ato daw testingan mine. Para kuan. Ay dili wala na ni off. Kay diretso na ni. Sige. Shot.
magbaro nami diri sa mimit ni Kuya. Oops, sinsya na makbaro kay kurog gini kay Lubat lang ano. lubat na. Oops. Guys, hanga tayo. Hanga kayo guys. Pero sulit pod guys. Ka-perfect dito agi day mi. Pila kaya ni ka steps? Ay ihapon day ni unya. Hangak. Hangak yarn. Makbaro daw nami sa taas makbaro no. Oh, binako picture. Unya. Uy. Unya mo ni among view. Grabe oy. Ooh. Wala nagpagis na gyud. Grabe. Ta. Hala gi kainin. Di kainin gigi. Yes. As in, wala na gani ko ano. Nag-down na ang kuan. Tara. Sunset. Wala na. Dito ni. Wow. Git siya no. Ngit-ngit na siya. It's so nice. Unya mga kabaro, unsa man imong masulti mga kabaro. Grabe oy ang pags ba oh. Ano sa muluyo no? Uy, naman ni mga miri dia oh. Dapoy agyan no. Ano? Wala ko'y sulaw. Nakakbaro. Napoy mga miri no. Sa karon dili pa siya nahuman no, wala pa nga nahuman kayo. Pero ya ginapasudlan na ni mga turista ya. Ah? Papakay no? Oh, 60 na po. Grabe. Kainumdum ko tong dito sa Kapatagan, good mind. Katong kaning saka ba? Gani, pero saka na ko karon. Grabe. Ay, Ini, mo na ni. Sus, dara dayo. May hadlok naman kung mag-drone ba, kaya nagpag na ba? Napagutan ko na yung GPS. Na, uy. At